Nagadlaw ko sa Maghandos. Welcome sa pagbalik sa Tuntulamanon. Mga agik-ik, aguk-ok ug agak-ak ni Byron Lebrado. Ang karon dili ta maglangay. Ania ang atong agik-ik. Anak, yan lagi kanak kaya mapakonsulta kanak. Oo, sabay pagkonsulta ni mo kanago. Burlulo. Pakonsulta ba kanak kaya kinakondokhan pa dok. O sakit maguni dok kanang mag-inom kong vino dok. Unya ako mo'y maigpalit. Apan dok, og dili ako'y magpalit og vino, muinom ko, di ko masakit na kondokhan. Burlulo. Base sa ako ang paghiling diha kanimo. Ako nakita nga kanang imong nawong maoy paga. Apan ka na ibuhang aping nipis. Klaruhan ko na dok, naglibog ko dok. Aping na umaura mo na dok. Beta Burluloy, mao rin tinuod na. Ibutang na si mong alimpatakan o gunahuna. Yan saman dyan dok. Ang tinuod Burluloy, nga kanay mong baga, maoy nipis. Apan ka na imong nawong, maoy baga. Karoon sa itong pagok-ok. Dong, mangutanag ko ni mo dong. Asa pagkutanan ni mo na ako, pastor? Mangutanag ko ni mo dong. Isip ika maoy bangkiro o driver ni mong bangka, mangutanag ko ni mo. Unsa man, nagsimba kag Madomingo. Dok. Unsa dong, pastor ko, di ko lang. Ay, pastor. Nagtuwa man kong doktor ko. Nagpakonsulta man kong ganihago sa doktor. Asa tayo pagkutanan ni pastor o sumabi? Akong sulti ka ni mo, nangutanag ko ni mo. Unsa man, nagsimba ka bang Domingo. Pastor. Muklaro dyan ko sulti niyo, pastor. Pasensya dyan, pastor. Nga Domingo, di dyan ko kasimpa. Tungkol kay Domingo, ay daghan kay pasayro. Pasensya kayo. Musulti po ko ni mo dong. Nga tungod kay di ka tigsimbag Domingo, ang imong kinabuhi, nakuhaan ka nag-ikaw pat kabahin. Unya, dong, gawas nga di ka tigsimbag Domingo. Unsa man, tighatagan ka bag ikanapulo sa simbahan? Pasensya dyan, pastor. Gawas gadi ko tigsimbag Domingo. Di po ko tighatago ka na polo sa simbahan. Kulang ra ko na akong kita taon. Kulang ra sa kong pamilya. Pasensya po dong. Musulti ko nimo. Tungod kay di ka tigsimbag Domingo, di ka tighatag ikanapulo, ang katungod sa mo kinabuhi, mo'y nawala. Sige lang, pastor. Saon taman akong kinabuhi makuha ka tunga. Uy, dito. Mura mo bagyo dong, kaya nag-unos dong, unya, kusog hangin dong. Problema na ko dong, kaya na makantigong malangoy dong. Ini, pastor. Mangutana ko nimo, pastor. Unsa man, pastor. Kantigo ka nga mulangoy. Tabangan dyan ko dong hangin, kantigong malangoy ha. Pastor. May pa ko, pastor. Kaya akong kinabuhi, doon na pahit ka tunga. Aba ni ka, pastor. Karong tagna. Tibuok yun mo kinabuhi na mawala. Og sa atong pagak-ak. Di ba, Burluloy? Giing ng taka. Tungkol kay itong miyagay, kundi, bilabay. Kapitan, usay miagay. Oy, Burluloy, wag ko magkomedya. Di kay miyagay, milabay. Natural dyan, kapitan. Sito labay-labay ito eh. Di ba? Abuot kong pasabot, yan ito bang milabay eleksyon. Wa ka bubutar. Tungod kay wa ka bubutar.
Di ko gusto nga buagi pa ka. Buagi pa ka niya ko ang barangay. Og labaw sa tanan, di ko gusto nga makita pa nako. Nga mutunob ka. Mutunob ka sa akong yuta. Unsa to, Kapitan? Akong sulti nimo. Di ko gusto nga makakita pa ko nga mutunob ka sa akong yuta. Ah, sige, Kapitan. Ay, kabala ka. Di na ko motunob sa imong yuta. Di na ko motunob. Sige, lagaw na! Inga man to si Kapitan ganihang di na siya gusto nga motunob ko sa iyong yuta. Kapitan. Ang wise ka, Kapitan. Mas wise mo ko. Mula pa na ko ba? Tanahon tag makapalag ba ka? Ay, Burloy! Di baging natakang nga din ako gusto nga makakita pang mutunob ka sa yuta. Tanawa, Kapitan. Tanawa. Tanawa. Nagtunob ako sa iyong yuta. Oh, wala bita ka magtunob sa kong yuta. Kay ikaw nagtunob sa imong yuta, tuod kay doon na kay karusa, ibutan ni mong yuta. Uli gipakuid ni mo sa imong karabaw. Tanawa, Kapitan. Kita ni mo. Nagtunob ko sa iyong yuta. Ako na ng yuta kitumban. Aban, Burloy! Kanay mong karabaw nagtunob sa kong yuta. Kapitan, inam dami. Iyon ka nga di ka gusto nga magtunob ko sa mga yuta. Akong karabaw binagtunob sa mga yuta. Mana, kakala kong karabaw bisulti ayaw patuba sa imong yuta. Kaya makados, mao ka tuang pagik-ik, paguk o pagak-ak. Para sa may makados ako ang mixer diri mo mag-usub-usub tingo. Ato ra nang tan-awon sa to nga pag-live. Ug usub-usub magwala ba lain magresulta. Ang makados, ang tusunod gayon sa to nga paraguban sa mga agik-ik, aguk ug agak-ag di bay ro di bay. Dahil salamat ug may adlaw pag-usab ka na.